Salmo Kapitulo 34, versikulo 3 maigsoon. Nagaingon din dagdayga ang Ginoo, uban kanako, ug maghiusa kita sa pagbayaw sa iyang ngalan. Mga igsoon, daygo nato ang Ginoo, uban kamo kanako maigsoon, magdayeg ta sa Ginoo, magaduol kita kaniya sa ato ang buhi nga atong Ginoo, ug magpaubos ta tong kaugalingon. Amen ba maigsoon? Amen. Dahil ko na itong Ginoo, ato sang awitan, gamito na itong magkamot sa pagpalakpak, sa pagdahil sa tumbuhin nga Diyos. Yes, Lord, hallelujah.